Matod pa sa atong unang pagbasa, ang mudawat og motuo nga si Jesus mao ang Kristo or mao ang Mesiyas, mao ang anak sa Dios, unsa may mahitabo niya? Mabuntog niya ang kalibutan. Kining kalibutan, mga igsuon, mao gid ni ang atong kaaway. Unsa man, motuo mo ana nga ang kalibutan mo'y atong kaaway? Ngay ko no, lingi ay mong tupad ing na nakig-away pa kas kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang nakig-away sa kwarta? Ano bang di ganahag kwarta? Nakig-away sa balay, nakig-away sa iyang yuta, nakig-away sa iyang mga alahas, nakig-away sa iyang mga ning dungog, nakig-away sa iyang gahom. Kana bang dili dili siya ba makigsuod na? Oh, perting suora eh. Suod kay nato ang kwarta, makigpatay kita tungod sa kwarta. Suod kay natong yuta, makigpatay kita anang yuta, bisag gamay kayong irog-irog sa utlanan, lapas-lapas anang kural, hala, kinihaay gidayon. Away gid anang dungog o gahom na. Sige paggubat ang Russia ug ang Ukraine tungod ana, away anang dungog o gahom. Ang uban na nag-away sa ilang naong, kana sinawayay anang naong, bullying anang mga naong tungod lang anang ilong, tungod lang anang mata, tungod lang anang unsa pa na diha, no? Ang uban nakig-away tungod lang sa iyang bana, makig-away na siya siyang isig katawo nga gi agbay-agbayan siyang bana, makig-away na, di na magtingog. Nakig istorya lang iyang asawa sa pare, giaway ng pare. Kay ang iyang asawa magsigkuyog-kuyog sa pare kay katikista man, lektor man. Oh, siging kuyog sa pare bisag asa misa niya, gabi na kay mauli. Eh, nabi ay misa sa gabi, patay, mga inana. Uy, masuko eh. Haka mo be? Saman. Tinuod yun mong nakig-away sa kalibutan. Sabi ko no, itaas ko nung kamot katong nakig-away gis kalibutan. Ela. Ah, tanawa, di ba mga buangon mong tanan? Suod sa kalibutan. Mao na ang mga santos, labi na gyud ang mga martyrs, gipakita gid nila nga ilag yung gibiyaan ang kalibutan hastang ilang kinabuhi. Kay matod pa ni Kristo, kung motuo mo nako nga ako ang anak sa Dios, ako ang Mesiyas, sunod mo nako. Nya kung mosunod mo nako, biyae tanan. Wa na man gani lingi-lingi. Ah, kanang niingon niya nga, "Lord, musunod ko nimo pero uli sa kong kadiyot kay ako sa tong ilubong ang akong papang namatay." Sa pasagdi na mga patay, mulubong sa ilang mga patay, ikaw sunod nako. Napay usab ingon, "Lord, bag-o pa kong gikasal, nanghid sa ako sa akong asawa, kay musunod ko nimo." Si kanang magsigig lingi nga magdaro, dili kana kunong mukupot sa daro ba niya, magsiglingi, dili na angayan ako. Okay, kung magdaro ka, mutan-aw man jud kag hain padung ng si tawag anang mo anas daro. Ha? Kaila pa mo ana? Kana bang puthaw nga mo ana ato siyuta ba? Punta? Lagi asa na punta? O lagi, mo na kung di nimo tan-awon, magkabuang nag-asa na punta. Oy, siguro masabod pa na og bato, bali nang imong daro. Mo na mutan-aw ginang daro ang magdaro, pero magsikon og lingi, labi nag na 86 mo agi, magsigag ana, sige duot ngadto, ang mupaka ng daro nimo kadugayan. Mo na yung Kristo, di gyapon ka angayan ako. Mo na diri sa atong ebanghelyo, gibutang gidiri ang kinaiya sa mituo ni Kristo. Kinsa may model? Si San Juan nga magbubunyag. Sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkasikat, sa iyang mga gibuhat nga ang mga tao nagtuo Ginoo na siya, giangkon gid niya ang mosunod kanako labaw kay nako, di gani ko takos pagbadbad. sa higot sa iyang sandalyas. Niya dayon si San Juan diri sa atong unang pagbasa, niingon siya, di gyud mahitabo unta nga mawagtang ang atong pagtuo ni Kristo, kay ngano man naay tulo ka saksi nga gikan Dios Ginoo. Unsa may una? Espiritu Santo. Oh, matud pa sa atong ebanghelyo, nikunsad ang Espiritu Santo. Nya ikaduha, ang tubig katong gibunyag ni Hesus ito sapa sa Jordan, ug ang ikatulo, ang dugo. Ang dugo kaning ang gabitay siya sa cross. Diha nato makita nga Ginoo gid ay siya, ngano man nabanhaw man siya human siya namatay. Pero di ta motuos pagkabanhaw human siya namatay, ako to brata sa cross, kutob ra ta sa pag-ingon patay gyud ana. Bika mo karon, nituo mo aning tulo ka saksi? Tuo mo? Matod pa diri sa atong ebanghelyo, pagkunsad kuno sa Espiritu Santo, paghawas ni Hesus sa tubig, niingon dayon ang Amahan, "Kini ang pinangga o ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo." Ah, karon gibunyagan na ba mo? Ah, sige, gibunyagan na mo. Nituo mo ang inyong bunyag nakapahimo ninyong igsuon mong Kristo? Na karon, ikaduha, andam ba mong ilansang sa krus? Ah, bantay bitaw, hambugiro kay mustanan. Na karon, unsa may mga pamaagi aron malansang ta sa cross? Ang una, kaning pagpuyo niining Eukaristiya. Kining Eukaristiya mao ni ang atong pag-angkon sa kinabuhi ni Kristo. Unsa man ning Eukaristiya? Kini ba? Ang dugo ni Kristo gipaagas mo nang ato i-consecrate dinhi ang lawas og dugo. Kanang gilansang sa cross, gidana na dinhi isip atong pagkaon, aron inig kaon nato kamao sad tang mopaagas sa atong dugo para sa kaluwasan sa uban, kamao sad tang mo hago sa atong lawas alang sa kaayuhan sa uban. May kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang andam magpakamatay para malipay ang inyong bana? Taas ang kamot. Sige, wa man lagi ni pataas. Wa gyud mga asawa dinhi. Kana bang tuwa si nagpataas ana ra gyud ko to ba siya ay mag depende sa napadiroy. Ah, o na. Nagpanagan na. Ay, be ka na lantas mga bana. Ah, kinsa may mga bana dinhi nga magpakamatay gyud? Literally ha, literally magpakamatay gyud para sa kalipay silang asawa. Tas kamot. Oh, wa gyapon. Be kinsa dinhing parisyonera, parisyoner nga magpakamatay gyud para sa parish priest? Taas ang kamot. Na, samot. Samot na. Si Kristo nagpakamatay para malipay ta. Ang unang nalipay pagkamatay niya, ang iyang mga kontra. Kaya ang iyang mensahe, "Love your enemies." Di purting lipayas iyang mga kontra nga nagsigig larot siyang bungot, siging tamparos niya, siging latigo, siging bugal-bugal. Purting lipaya. Gilipay ni Kristo ang iyang mga kaaway. Wa gyud siya masuko kay dip-a siya anak sa Dios, gipatay na to niyang nagsigi og dagmal niya. Diha nakita nga sa pagpaagas niya sa iyang dugo, wa gyud bisan usa nga yaw-yaw nga nalitok si Jesus reklamo batok sa nagpaantos og nagpatay niya. Pasabot, kung ikaw asawa, gusto kang mo hatag sa imong dugo para sa kaayuhan sa imong bana, di gyud ka magyawyaw sa tanang gibuhat sa imong bana, di gyud ka masuko. Mao nay tinuod. Og ang mga bana sad, bisag unsa pay gibuhat sa imong asawa, bisag unsa pay iyang giyawyaw, unsay iyang gibuhat nga sakit na kay para nimo, di gyud ka masuko, di gyud ka moreklamo. kay imo namang ipaagas ang imong dugo para niya, ug anha diha makita nga ikaw anak sa Dios. Oh. Ako sad, bisag di pa mo mamalit og slots, di gyud ko magyaw-yaw. Di sad ko masuko. Mulaom ra gyud ko nga tandugon ang inyong kasing-kasing sa Ginoo, sa atong Amahan nga langitnon, aron mo palit mog slot ugma or karon. Ano, ano? Gahapon ang atong halin sa atong DOPS niabot og 97 ka slots. Atong pakpakan ang namalit, 97 katawo. Niabot nag 16,510 ka slots atong halin, naapay 38,490 ka slots. So nagpaabot ko nga mga 130 naman ay kabuok ang regular na tong subscriber. Nagpaabot ko nga naon tay mga anang 130,000 nga subscriber, naon tay 38,000 nga mopalit og slot within this week. Naka tag 1,000 ra man ni slot. Siyaro anang 130, tibuok kalibutan man na 130. Naalay mo palit ana tagsa ka buok slot karong simanaha nya magsugod aning nanambong sa misa dinhi? Wa na, humana. Karong Lunes mag sugod na ang operasyon sa pagtukod nato sa kumbinto. Naka-meeting na mi gabi sa atong mga contractors o kami sa PPC o sa Finance Council. Nag-agree nami nga magsugod na karong Lunes. Yes, pakpak. Nya kay magpista man ta dinhi sa Santo Niño inig ka 27, January 27, Biyernes, mao na sanay atong ihimo sa groundbreaking. Oh, di ba? Pakpak yapon. Pasabot ini groundbreaking, paspas na tagpalit og slots kay pinaspasay man sa nagbayad kay gakuan naman, galihok naman ang construction, di bayad kita. Oh, na ato ning tabangan ha. Oh, magpakamatay ta para ani. Aron mga kuan man kuno ning project ka, mga abot kuno ning mga 1 ka tuig o mga 2 ngadto sa 3 ka buwan, mga 15 or 14 months nga trabaho. For kuan man ni, four sto amahog og three story nya, na roof deck nya. Ang atong floor area mag-average og 280 ang iyang floor area sa kada floor, mga 1,117 ka square meters ang floor area aning atong tukoron. Di ba? Nindot, no? Mahuman ni siya, dako kay ning ikatabang sa atong parokya. Dako jud kaayo. Nanatay formal nga kumbinto, nanatay formal nga social hall nga maka-accommodate og mga 250 katao more or less. Nya naasad tay kanang mga formal nga mga opisina sa atong pastoral council o sa finance council. Naa pa gyud tay mahimong mga guest rooms. Nindot ano, ano, mura mamog na subo nga kakanindot ani ako pagka-present ako niya na. Karong Sunday siguro ako na ipakita ninyo ang mga perspectives ha, aron sad mo malipay. Pero hibaw ko nga naguol mo kadakog bayronon ana pa no. Dili oy, kung kitang tanan magtinabangay kay kauban ta diha ni Kristo, tagsa lang ka slot, palit na mong tagsa ka slot kada buwan. Kamong tanang naminaw aning akong misa ana, kada buwan palit na mong tagsa ka slot, di ba? Dili ni dangatag 2 ka buwan, mahurot na ning 38,000 nga nahibilin karon, remaining 38,490 ka slots, mahurot ra gidayon eh. Nya nindot man kunang mahuman na tog pundo ang kwarta samtang ang construction nagpadayon, kay di na ta maguol og mamatay ta anytime, no? Kay ako mo pwede man jud ko mamatay anytime og mapundo na. At least ang parokya magsigig trabaho, kuha ag jutay para palit sa kong lungon, para palit sa bayad dito sa nitso. ana, og sa mga kanang bilar-bilar, aga may ray makuha tingali aning slot. Ya, padayon na ng kumbinto, no? Ano iyo makong tutukan? Wa may laing na maligyag slots dinhi, ako ra man di ato sa ning hotdog palit. So paspasin ninyo kay basig hapit na sa niya ko mubiya, kay 59 na biya ko. Si Kristo baya 33 years old ba ito siya nabiya. Nya ako 59 na. So anytime gyud ni labaw na ng inyong tupad diha na mga naong ano, mga tiwasonon sa kayo. Uy, pamalit na mog slot samtang di pa mo matiwas, no? Mamalit na ta para ni sa simbahan. Mao ni pagpakita nga gibuntog nato ang kalibutan. Kana bitang sigig pangandoy nga mabuhi pa ko, mabuhi pa ko, magtigom pa ko, magtigom pa ko, mangandoy pa ko ani. Ayaw na na. Mamiya na ta dinhi. Di ba? Pero samtang mo pa ta mobiya, himuon nato matud pa ni Kristo, "Do what you can do today. Do not put on tomorrow what you can do today." Himua ang imong mabuhat karon, ayaw pagsigig ugma-ugma sa imo untang buhaton karon. Ano, ano? Mo na sa atong kuan, tubag sa Salmo, niingon ta, "Dayga ang Ginoo, o Jerusalem." Kining Jerusalem mao ni ang nagrepresent sa bag-ong katawhan sa Dios. Ang bag-ong yuta sa Dios nga mao kita mga binunyagan, nagsaksi sa atong pagkaanak sa Dios sama ni Kristo. Nadawat sa nato ang bunyag sa tubig, nadawat sa nato ang Espiritu Santo diha sa ato, labi na gid sa atong confirmation, ug nadawat nato ang dugo dinhi niining Eukaristiya. Matag kaon nato ani, ni ambita sa dugo ug lawas ni Kristo. Okay, nindog na ta, mga buutan.